Kabalabal ka, sir? Ha? Kabalabal ba ka? Oh, habal-habal sir. Maman, asa day ka? Kuan ron balulang ra ko, pasakay ko. Ay, isa sir, isa. Maman, dili ka pasakay? Ay, pasakay biya ko sir, pero kanang kabahin sa plite ba? Nara ba ko'y giusob? Ah, balakang na kay giusol sir, basta kay mo ug mapilitihan man gani na mo pliti biya puguro yato lamang ko. Isa. Mama naman pod. Kuan, kanang... Pila may timbang nimo? Mama naman po din ang timbang, unsa man day problema ana? Pila gani timbang nimo? 95, mama di ay. 95. So, 95 times 5, 525, 45. Mga kuan imong plite, 475. 475? O sir, muna plite nimo gikan hanay padulog balulang. Masarang ka, matay noon ka. Unsa man ang pliti ang pagkadakuha man kaayo, pagkadool ra kay anang balulang? Dili sir, kaning akong pulisiya sa akong plite, kinilo naman god. Kinilo? Kinilo gyud as in tinimbang? Oh, kinilo good sir nga kinilo. Baya gali ng hitabuan. Unsa naman kang kinilo naman ka? Dili sir kay kani manggong gasolina. Mama din ng gasolina, ay kung gigna ka ng gasolina, kinilo na na. Dili manggod sir, kung bugat kag pasahero, kusog manggod mo ka og gasolina. Aw di, ayaw pa kan, apain na. Di ba sir? Kusog siya mosunog og gasolina, ug bugat imong sakay. Nausa po ng hitabuag, magaan manggali na mabugat, pareha raman na ganang dalaga na. Kuan manggod sir, moy akong nabantayan, kung gaan ko og sakay, hinay siya muka og gasolina, pero bugat kusog siya muka og gasolina. Mong akong giusob ng pulisiya sa komplete. Unya, kinahanglan gyud ang ikinilo. Oh, maingon gyung kinilo sir. Nan, ibutang natog ikinilo. So, 475 divided by 95. So, mahimutan na nato ang tag 5 ng kilo. Aw, maingon, kitag 5 man po na akong kilo. Nan, baling pagkamahala. Matay, di siya madagi ka ng imong gasolina. Gikag Amerika, pagkadalara man kaayo. Aw, wa tay mahimuan ang kalakiha sir. Kay mo gyud akong pulisiya, tag 5 gyud ang kilo. Aw, wala man ko'y mahimo anak kay imo man ng pulisiya, pero magpasalamat lang po ko kay 20 kilos raman po ko. Unsa? 20 kilos ra ko. Imong lagay dagay 20 kilos. Kadako nimong tawo? Aw sige, 25 kilos laman. Pangiyuon ka. Kamatay, ako pa'y manghangyo. Kanang lawasa 25 kilos, 95 kilos na ng lawasa. Kay maman, ikaw ka patimbang? Banabana ra na ako ah. Kay maman, ka na patimbang makuhag bana-bana? Ikaw pagani gaingon ng 95 imong timbang. Aw, ug mo magaling na istorya. Lako na laman. Pangita na lang kung may narin. Pag mahal kay dollar kay ka. Nanala, di man ka. Oh. Tagpilang kilo? Ha? Tagpilang kilo? Kilo? Tagpilang presyo ba kada kilo? Unsay kinilo? Unsay pagtuon mo na ako na mali isda? Na masahiro biya ko. Aw, may gani ka di ka pare atong unang hilabay ng iya ang pamasahiro, kinilo man. Dili biya kinilo ni ako ah. Pakyaw biya ni. Aw, may gani kay klaro ka, hindi para tong usa ng abi kay dako tay, kinilo ta na yung pagpasakay niya ang motor. Aw, asa man di ka padulong sir? Kuan lagi sa balulang lagi ko kay kapoy na magkailakaw. Pakyaw ra ba ni ako ah? Unya, pila may pakyaw din mo pa yung balulang? Gikan ha ni padulong og balolang 2 kilometros. So mga 500. 500 pesos? Oh, 500 pesos kay duha bito ka kilometro. Nausa man ang hitabuan ng hingabot mag 500 pesos ka doon ra kay atong balulang? Ay naman, pakyaw god. Tag 250 ng kilometro na ako. Nya, duha man ka kilometro, di 500. Masarang ka. Gilabuan gini mo tong usaga niya. Arang-arang pa to kay 475 ra to. Jesus, hilabaw kay 25 pesos. Sus, masarang na usa man mo. Ay naman, mamang magbuot pug ka, namo man ay ako.